Oh, sila mo na ako nakita. Siya raw sa nagyaw-yaw. Nabuang siya kay daghan siya utang sa ako. Ako ni siya duulon. Oy, Lamon! Ikaw tago-tago, abi kay daghan ka utang ako. Ikaw yaw-yaw, usa buang ka. Mr. C, wala ti katago eh. Nyari ko kay aron makitabi sa akong amigo. Amigo! Kinsay mo, amigo? Ako amigo ba? Akong amigo nga agta. Ikaw, Lamon, ayaw pa buang-buang. Basin gusto ka, ipaprisorti ka sa imo utang daghan kaayo. Ayaw sa Mr. C. Bayaran mati ka. Paghuwat lang Sara kay ako sa ning humanon akong tabi sa ako ang amigo. Paghuwat lang sa. Amigo, asa naman to akong ipangayo ng mga numero eh? Ihatag na kay napaabot na si Mr. C. Mr. C, paabot lang sa ha, kadiyot lang. Darak ni ko, nagpakita na ko. Ha! Unsa man na itlog? Dilitaan ni ko. Dilitaan itlog, lagay taon eh. Unsa na, dako tao, Lamon. Ako hadlok ana, Lamon. Bahala ka diha, Lamon. Unsa may naitabo nimo nga gabahag ka naman lang? Mo gani.